Hello? Hello, uncle? Sino? Sino dating uncle ko, uncle? Jak makita iti numero. O, uncle, jak makita iti numero na. O, matiag. Apay, sino uncle ko dito? Tay. Teka, kapwang uncle ka. Akin, uncle Buya. O, uncle. Sino kumapit uncle ko kagapuan. Kagapuan, kaanusan, kasingputan, kasagutan. Uncle Boy, uncle ko nga Hawaiano nga, the number one. Paunay uncle. Nay, uncle, kumusta ka? Ipagbanta na patawag ka, uncle. Pag-istoryaan, dakala ni tatatatay, oh. Kung ko na nga, di tataga. Di mo na tumawag, te favorite ko nga kapsatin. Kung ko na uncle. Why? Wala, uncle. Kit anard, uncle. Ay, adan! Apo, uncle, lagyaman ak manlaunay, uncle. At dagaya mo, hindi ibagbagam di ko. Apo, uncle, talo nga sausage nga box, uncle. Apo, uncle ko, wagyam-yaman kami unay kinitata, uncle. Taknay, nakasagsagot ka kada kami. Digiti nga ta, uncle, digiti ag-agas, digiti kung kunami kinitata, uncle. Kawon, uncle. Sino ti mga awig king kay, di ko no ti mabarbartik ka. Kadwa kam kintata, uncle. Kawon. Sino ti mangiluluto king ka, di ko, uncle, ti peles, no kasta nagpapausaw ka. Kadwa kam kintata, uncle. Kaya di dandanin di petisyon mo lang, kulang lang nga padigusan da ka lang, uncle. Wan. Kulang, uncle, ka, yam-yaman kami kintata, uncle. Imbaglaan nga ta sikat na kapan Hawaii. Awanin, uncle, no ni uncle, dalmas ti nakapan Hawaii ka, awanin, nairurumantay amin, uncle. Kulang, uncle. Opo. Uncle? Nayunang pa iti may nga box nga spam. Apo, uncle, uray lang na makasangit eh. Yam-yaman naklaunay, uncle. Pagyaman naklaunay, uncle. Dedi nga request ko, uncle, nga kinso. Adan? Ay, ada pa yun, uncle. Apo, unay yun, uncle. Dedi nga grass cutter. Nga susaram ta, gardening nyo. Nga di mo kaya tiuni na, tanaringkor. Ada pa yun, uncle. Opo, uncle, lagyaman ka. Ay, isumo lagayam, uncle. Isumo lagayam. At atay, nagkapukam sarat, uncle. Ta, ada di mi nagsasaritaan ka, uncle. Gusto man kini, uncle, dalwas. Won, ada di mi nagkikinawatan. Una, may amalatan ni uncle Gusmanan, ni malata, uncle. Dalmas iti probleman. So, nalatak ka na nga problema, uncle. Katirom war kami, uncle. At nakita nga nga kargo di sa ako di balayaw. Pagdardaras ka magkinitata, kunak, nakita ni ante, adan sa mo, dito baksyo maning nga, gapo Hawaii, kunak ka. Di may imbaga na, uncle ka. Tegla ko iti bugkuong barkong kunana mo, uncle, kawin. Ni antay, awanay, gaya, uncle, ni ante ka awanay. Madi ugali na, uncle. Wow, madi ugali ni antay. Nanipod, di kasarsarita na ni uncle Dalmas. Wow, kabagbagam mo, ano ka? Hamo nga kasarsaritan ni uncle Dalmas, anti ka maditi ugali na kung kunami ka. Sumungba mo. No dakay mo kano ti madi ugali na kung kunami ni anti, uncle. Iso nga bebe aminatan. Awani na. Adaya nga agbay nga kakadwa ni anti ta balayo, uncle, awan. Digidi babaw niya, awani na. Ure digidi babaw mi kakadwa ni antay. Kakasano magkat awon peg malamag agtatalaw dan. Alas pinagbimerenda pa lang, uncle, agtatalaw dan. Hampay kidi kaya kadwan ni bagat ata kasanaw bilbilangan namot amin nga tupok ti karne kada iwa ikan ko walang kal madi ugali na imbes nga ni anti bantayan dani anti agbantayan ang kal iso na agbantay kidi yanan kagkadwayo nga ibabao wal iso nga maumad nga dako sang kal walang kal kunam no malagip mo ang kal dedi inted mo nga tsokolate dedi kunam nga may sakilaw iti Disyembre. Kaya di mapangkuha lang ka. Ay, ante, alak ka naman. Dito may 1 kilo nga tsokolate nga intad ni uncle. Kunak ka. Inyawat na uncle ka. Awan sa kapay good 2 kilo. Dinamag ko. May 1 kilo ka no, uncle. Kunak ka. Ante, kunak ka. Napitpit barok. Kuna naman, uncle. Sa dedi kape nga talo. Dedi agsisinsing kami kadananakin tata. Kaawan, uncle. Hindi naman kumanin na lang ka. May sama nga kape man ay. Intad na. Dinamag ko Apay may samat ante ka talo timbangan niya, uncle. Kunak ka. Kinotom barok ko na, uncle. Dinamag ko kunak ako tikuton ante ket kaya nasamit kunak surwam marot tikotong nga agapo Hawaii kung kuna naman lat na nangkal
Wan. So dedi pawad nga nag-cool up ni kasi nga nakita ka. Nagkursunadak kunak. Awan man latan dedi blocking rain, dedi hunululo ko na nang mawe. At daya, napangkuin nalag. Antay, alakman diti inted ni uncle kunak ka. Kinanti ba o barok ko na naman latan. Awanin uncle. Awan ni antay. Ke di kita sausage kada ispa manggal ka adad J anayo salas yo nakabisti. Kawan. Yung payaramidan na peti cabinet dadtuma ah. Wala ta dakam kin nagaram kintata. Ini-sliding doran na pa. Jak amo no anang pamayan ni ante. Di na mag iluto, di na magkanan uncle. Awanay, di kita yelaw. Kadablo nga sausage. Agkuskus na awan uncle, di kulay na. Awanay. Walang uncle. Kawan, di pa namin alam ni ante dita. Tagpapanaw mala ubranat to. Ana? Hanga kaya dakasain. Apay. Tanto malagpapanawa dita. Kita man uncle. Aw mo gaya mayakin antay. Di man napetisyonan nyo. Ana? Winaswas yung uncle. Ay, sumulagayam. Nagsarsarita dakin uncle Dalmas. Nubigbigat uncle ta. Magkintata. Awang malate sura nga gapo embasin Dalmas. Kung kunan uncle ka. Urayo ma. Kung kunaman yung uncle Dalmas. Wan. Sumulagayam uncle. Nga di ko kaya ngalan yan tay. Ni tata. Ay, may ama ni tatanggal. Nagaramit yan na, may sama nga kabawsan. Nagaramit ti kubo-kubo na. Di abay ti kalding. Di nga mamaturgal. Wan. Kaya naman kayo dati kiti kalding nangam ninalan. Wan. Kasarsarita na pa yun tuman. Wan. Sinaw ni Uncle Guzman kini Uncle Dalmas. Kagkula pa ma. Ay, adagapyo kanya da. Ay, ibaklatan na sa sitwasyon. Damot ti pinagbiyagan uncle. Wow, ngum hamoy bagbaga sakto na istorya kada kayaw. Ni Uncle Guzman iso ti manakawat uncle. Ngum ti anak namom ni Kasin Joe, ti nauna. Isuman ti tulungan nyo kaya uncle. Ket dati tricycle nga ipaspasada na insublinan. Unang uncle. Awan ti pagbiagdan. Jakman na mo uncle. Adan sa nagapaan da jakim bagi. Kwarta ka numot ti kung kunada nga pongking gapuna. Jakla mo ah. Sumot ti bagpagada. O nang ka so tulungan nyo ko babasip pa di kita anak na. Wow. Sinaw ni Uncle Dalmas, Uncle Dalmas. Awanin uncle. Ay wow, akabawal. Wow, Uncle Dalmas. Ke tinugtob na ti balay na. Wow. Tila kusina na ti bati na oh. Walang uncle. Kung ang arap kadatakin na ay nana tata dakay man pela basiti agyan ijay balay ng Uncle Dalmas ko nakta baka kumaro ta sakit na ko na pakitubtub na tabalay una anak ko kung wala ni nana unang uncle wow ke mangrugrugi pa nga mga ampanyan uncle ke agtaring ka sanggunyan ng Uncle Dalmas wow inong taming arap kadatata apektare ka sanggunyan uncle kat aw mati makamamuking katamo la bambantay ti iyam mo kunami ka anak bibiyang iyo kung kuna na mo latanggal awanay takyan na kanu pa sabihin na kung kuna na oh awan Uncle Dalmas uncle agkabaw is umala ka di apaw kasta nga taw-taw agkabaw di apaw isaw oh madi ka talaga ti ugali na uncle oh kul apam ti suda ah oh uncle alangarod uncle kas jelat na. Wow, no ti pamaya mo ng uncle. No in kaso nga agpaala ka ti box. Rugyam lata ti agala ti kada bulan na ta tap no ton umay ti December i-box mo tulata kada kami ng uncle. Hamon ti papadalagin antayin madain. Ada sindikato nantayin, ada sindikato na uncle. Wow, uncle. Alangarod uncle. Pagyamanak mga orta naka-cool up ka uncle ah. Pakumustaam tulata dakasin ng uncle. Ibagam to nga kung tingin kasi kursunada ni kasi mo tay kalugong na kung naman tulad na uncle. Oy, uncle. Ay na uncle. Napalos ti pinagyaman ko. Oy. Oy, uncle. Kuha na. Si kang arti nakapandita Hawaii. Oy. Baglaang tahangan ni Uncle Dalmas uncle. Oy, uncle. So nga, alang arti uncle. Oy. Nagyaman ng uncle ah. Thank you very much uncle. Oy, uncle ko. Oy. Sige uncle. Sige. Thank you. Sige uncle. Okay, naala ka ng Uncle Dalmas perdikan.
Ore kita manggal dalmas. Makamu ka pa nagbiang mo tatan ang kaldalmas.